ganahan ko nimo. Oh my God. Ahak. Umang kamata. Uh-oh. Nya sa. Sab kamata ato nipa mo dito ilang. Atop di ay. Nag-make up na ba ko daan ni da. Saon man eh. Ay. Ng among call sign day. Ulok. Uy, ulok. Kabuhan pati pa layo agud na adring sin. Ulok. Ano? Padung mo? Kino? Kaya na gawas. Uy, ganihar ko. Sige, sinyas ni mo ba? Wala kay... Akong bana ba? Basi nga makamata kay sabak kay kadong kay mo tingog. Huwag matog na. Grabe mo mantika. Noon sa namin taong kayo. Dili, giliyo po niya. Nga gani. Basi, Di lagi na makamata. Lagi noon sa namin taong kayo kabalakad. Sige na ba? di na po. Basi nga, nakabantay na ba itong... Wala nakabantay. Uy, noon sa kalata. Ako maayo kay kumingitag pagi. Huwag siya nagduda. Tuon niya bayot yung ko. Kumpare kay... Si kuan ba si titit ba kay nakabantay lagi to, nakahalata to siya nga murag na something na to kay magsige lang kuno tag abot, magsige lang kuno Oh tag my kita. God. Kuan man. Miga man ta. Miga bayot ba? Lagi pero Sus ay tuon na. Sige na. naba kay ulok diha mo magduda kay pa na. Hindi na ako ulok ako masa nang ingnam to na ako siya gihiktan na ako. Pero kausa lang ha. Kausala lagi noon sa namin taong kayo. Ayun sa unsa. Kaman, yan naman sa Di ko komportable diri. Uy, asa malita niya, di makapwede matuglayo. Kay baw ka nga kanang pangitaon di ka sa mumbana. lagi pero Dili na tamari. Uy, Quickie. dito unahan siguro. Dili lang ta, oy sus, ato pa unahan. Maorgya pong lamia ato sa unahan. Quickie, rabi tao ta. Yan na, dali ka ba? Dali, nagkuman ako. Di unsa na ko Ay, natug maka, natug. natog. Ana, hugay kay ko to, kamata ka to. Si makamata si bakit sa mukan di kay to mong iring. Palit Uh-oh. patong-patong sa mong tiyan. Sa tag ganahan siya sa tiyan ni titit kay dako-dako. Dili ay imasahir naman to. O, dili ito. Kato kung matug to imong bana, kay baw ka magagok to maayo. O, Nalimot sa gumay pag ako tong gilabay ang iring da kundi ako tong ay, suot sa kanang kanang sanay kanang box na mo para dili magsamok-samok na natog si titit. pag-aray mo, naghagok maka. Oo, nagako. Pero Kapoy kay to. Sunod pa imna na siya sleeping pills para ibuk adlaw ba. Siya masakpan na kita. Dili lagi. Ay, ako'y bahala. Ano na naman yung taong ko eh. Ay, unsa. Di pinaspasay ni ato aron kay lisod ben tago-tago ben niya to dapat paspas tong lihok. Pero Nagkadugay, nagkagrabe mga kamari. Nasa. Ay, nalipon ko. Paghala na nipot eh. Pero ang kabaw ba ka nagduda na lagi siya lagi kumpare. Nagduda na kung bana nimo. Kaya ingon siya nga sa una nga wa siya kay ba nga nakoy close nga bayot ko no. Di lagi magduda. Lagi kay bayot. Gugo siya yung kay bawaan. Unsa naman yung taong ka. Uy. Lagi pero ingon ba siya gisibak ko kuno nga ma-fall in love ko nimo nga na ko ning anak ko no. Pero As a friend naman na. Kay bayot man ko. Ingon na mo as a friend ba. Magaling kang kupal ka. Unsa man taong ka. Uy. Mas napong ganit ko itutoy kaysa nimo. Ano? alangan kay duha man mo ani.
Doon, gasok-sok. Wala na. Ako nga di ay. Hindi na lang eh. Hindi na lang. Kul, lama ka dyan, Kul. Asan ang... Disa? Disa? Sa iyo amin lakaw ng bihana. Asa maron? Ay, habag na ng bihana eh. Magsigla ka. Asa? Likan, puro mo gikuan mo, Kul. Kuyawan matanong, Kul eh. Asan sila siya? Klaro kayo, adto na po ni Saryo ba? Sarya. Kanigod, sus, ano sige mangisig adto ning yung bayot nga yung suod nga amiga niya nga. Duda jud ko ani. Uh-oh. Ni bayot ra ba ni nara ba ni ulok? Bisag bayot na tra ulok ya ko. Agi siguro ni kuan ning duha ba? Sinabutan na siguro ni. Lahan ilang pagkasuod nga suod ra jud kayo. Duda jud ko ni. Nan siguro ako ni panitan siguro. Sa ni hanap doong. Kitao ni karon. Ano sa Keras lagi mo, kumpare. Uy, Oy, kira biya tan unsan main tao kay nang kawat-kawat biya lami kayo. nalipong noon ko ay. Pero gusto ko hotel lagi, mag-lodge to na. Ano, Pag tao lagi kasi mong bana. Sunod lang, planuhan natong maayo ba? Kaya ibayad ni mos kurente. Bayad ni mos kurente. Oo, yung pwede na siguro sa inyo. Dapat ako yung Taas kasama linya. na taas linya mo. Oo. Kani, taas na linya niya. Dagan di tao ang ano siguro. Basta daga taas ug linya daghan jud ng tao. Diba? Kana sa abutan na natasan niya kung gamay ang tao. Di ba? Oh. Kisa! Ay! Ay! Buhiya, oy! Bangun! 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 Katin! Katin! Lisa! Palitin niya ko atong lipstick. Baka Lisa? ganahan kay ko atong lipstick na kanang Ji! katong paint kaayo. Animal! Uy, palitan. Mao lagi? Ay kuya. Kani ka ba? Kani ka, sus, klaro kay kasaryo. Bayot lagi. Kani di nyo ka bayot lagi? Ay, di ba? Oh my Kala- God. Nagtabi man niya. Kanang palitan ko niya kanang mga... Bayot ko kuya. Ingani Uy, kay ganahan Ade, ko. posible kayo. Ano sa'yo makayo mo nga? di kay nag Kadlawan pa dako. Di ba? Baga ka ba sa mga kasag mga bayot mga maritis. Naganya siya sika na unsa pa tong sika nimo? Uy, Ila ka buklaki mo nakuan gabi. Ay, limarag. Sus, ayaw na lang tanan nyo yung sister. Klaro kayo. Nayo ba gibuhat ba? Ay wala. Ha? Wala akong gipakatuog. Nya, kamo diri. Nagbata. Kaya nagbuhat mo kung sa iyong gipangbuhat. Wala ila. Saluod mo kuya. Oy, gusto ko mangunay Ay, babae. tanan tanan saryo. Uy, Wala ko maila di mo. Luto Ikaw, na palalat Sara ka. sarya ka. Saryo jud ka ay. Uy, Hello. Luto na siya palalat. Unsa mo tawag palalat? laki ako kuya. Uy. Ulok. Yung ganahan sa. Ulok akong ganahan. Oh, kanang Kaluod anang taler. mo Yak, di ko mangunay babae. Ganahan siya notch, di ba? Saryo, laki mo kaya nakitaan ako nga. Laki yun jud. Kaya nga pahimo mo kang bayot. Kung sa makanimo bayot eh. Dugay naman kuya. Dugay naman ko bayot iyo. Pag sure di. Ako lang itong gitago atong una kay masuko niya si Ako Papa. nagduda na jud ko nimo ha. Nagduda jud ko nimo nga sige mo kabot-abot. Kani bisag bayot isa duda may ulok. Lagi lang. Sabi ko na, pero dawat na ko siya as April. Ya dawat ako sa gum ibo ka na. Okay na akong kanan kuya ay. Sige lang gyud. Ate klaro kayo. Atik-atik kuha na mo kunagod ka nang drama ra man ng bayot ba? Laki mo gani. Dili bayat lagi siya na. Laki kinoo. Dili bayat lagi niya siya, bayat lagi niya. Bayot lagi ko oy. Wawa. Ih, Hindi ko siya ganahan. iyo pinana. Bayat lagi Isa. siya. Bayot siya? Oo. Bayat na siya. Uli. Ha? Uli. Tagay mig time kay mag-story ako gani klaron. Ano wa kay wapit kay murag po kay samo kay kada. Ikay mo balda sa akong istorya ba? Uli. Puluag to. Bayat lagi siya. O lagi, bayad to siya. Uli. Uli dito. Uli ha. Paglungag dito, paglungag. Ay kuya. Bayad ka. Bata my ako kuya God. oy. Bata pa ka na bayad dyan. Pagbata na ako. Bata pa ka na. Pwede tayo gamiton. Bayad mga ka. Oo, ganahan. Bayad. Eh, di mo Wala na mo ko na minyo. Bayad ako ng the virgin. Ha? Ha? Oo. Ganahan ko nimo. Oh my god. A few minutes later. Tuwa na dyan ko nga bayad dyan ka. Bayot na bito kuya oy sa una pa. Salamat ya. Cute kikibot ba? Ya, pwede os ba na to? Sunod na pod kuya. Sige, salamat kay ha. Okay na, wala Sige, problema. kuya. Biga mo dyan sa, wala problema. Ah. Sige, sige.
Naunsa to sa Sarya? Yung sagit? Oh, Yung sagit sa kalipay. Asa man ka? Maglungag na, maglungag! oh maglungag ko. Maglungag na! Oh. Nakita ko lambot. Animal. Dako pa man na nag-ulok si kumpare na ako. Ayaw, di ma.